Ay sa pagin nga tanuro na, gi nga ya ay manay na kaysa sa parang ko ba is ko ano. Na haram aligay rehi. Ay kenapa haram lidatihi. Oh. Ito na imidi na haram aligay rehi agu haram lidatihi. Na eptiro na haram lidatihi na giungut ay na pia haram na sunso. Sunso pamanaw kita babay na sunso babay. Oh ay pamakuha na sunso babay. Sunso siya ipia haram. Ay berarti ano pa ma para makareg na ngutwa miatay. Udi na nguta tigran na bubuyo. Yung utwa bubuy na haram lidatihi. Kanin mismo. Na so haram lidatihi na ayabu ka kupakayen na lidarura. Ay mana niya na kang to. Ay mana ay budi ipetay na. Pagano. Ay ber lain tanup ke ngamu tapi ibaratnya na pamatira mo milele ke na denda ke kana ka. Ya gutu-gutu maka na miyo mangaru abubuy. Kana ngona tigira nga para bumawi ke. Para di di nga dikon. Mata siya ko sabagi ada mana tigina upload to kom sa taman sa miyo manga. Mungkin na sumana pinatina to kadio di kadari. Ito kan git. Na sigo gitu ya mana niya na. Si sira bidi-bidi sa ngotwa di ni ka takdira. Ay mana ay importante na keung kaon pipe kair ka sabab kulit darura. Agi uto na haram uto lidati. Kanin mismo na haram. Sekali na ka haram. Ikadua ngutam yalitan no nguta tigira na haram li ghairihi. Me haram ka mini sabab ay mana kena bagi ngutwa say ka adna mini umano na mga sabab pakai haram yan. Mini sangot yan. Ibarat agi nga tigtan tapik tanu sa ako ano. Kaplele ako. Kenapa inu haram ka? Baid na haram na so? Bayat tigira no. Kaya inu ma haram kagi kudno lagi ngutwa adna kudna mana niya na aman kepakaya kabinasaan sa kanya na makapapuun sa leo. Kabinasaan na yung ngutwa bae. Pada penebara tangan na haram ligairihi naging ngutwa kapagilay sa bae. Ngutwa kapagilay si kuba ina sa parwagama. Isa sapa. Isa parwagama tanwagama sila. Ugid na kuan kagi sumambuso haram ligairihi na kalipatan tanoro na kepakaya lil haja. Gitu midanya so emana so haram lidatihi na yubah lid darura. Na so haram ligairihi na yubah lil haja. Kepakai amay ka masyong sa kailangan. Ay berarti na utatigtan. So kaila ako ba ina di kepakai. Ugid na amay ka masyong sa kailangan ibaratnya na pianok saman ka. Na kepakai kailangan na mele. Ada pengaruh masa dia kailay. Dengan mele pipilay uga matan uga mesala. Lila hajo to. Kaya mana ay sa akapo kita no ay mana niyan na sabi ko mga Hanabila berarti bentemi na tigina lil maslahatir rajih. Ay mana niyan na nudun naging utamas mala kamapian. Pada penangaya ibarat tagi nga tigtan no naging utwa miyo sa miyo na apya busia mi kabudile mi utwa kasitor. Yung utwa kasitor na ini saparuto ayak ya haramnya na degairihi kena ubalizatihi. Ay ma mismud na sa Torah. Kena begitu dinu pamako kasi sangot okay ta kaya rajihtan kaya rajihtan ko tindigtan na mana niyan na ay kaya pa haramnya na agi kebinaan na pabina sa oras Nakapaligot na kibaga tunap ng utwa kwan. So kamu basa sa Marat. Kamu maadun ng utwa. Kamu basa sa Marata. So emang gitu kaya pa ka haramin. Uwi naging nga na mga kwan na meson sa darura nakapakay. Ay berarti no pamana ay buwa di tanu kapaka present sa ngaya kwan na misabab sa kapaka kwan no. Kapaka siyotori barat na kapakaya alid darura ibarat. Ame kami meson sa meson sa alid darura. Bakina lang ng utwa amana niya na tirong tanu masala. Upama ko pagin nga tanu nasisagi nga masala nga di tanu ditepekan. Naging utwa mga saratapi ang alwi ustad. Na ayad na kakuha nung nakagi inum piangan ya giyu sarati nga para dikibina sa iyang utawan. So mana haram ligere. Gina ni Bapias Ibn Taimiyah rahimahullah. Na agusto mga pedi na mga ulama sa lagaron agusto sabi ko mga muasir na edna piang rajihiran na kepakay si iku ba iya meleleg. Agu susirang naman na basta wajib ay mana kailangan nakapaplelegin na kepakay. Sabab ko haram ligere. Ba't naging takapagana di mo? Kabirat ang takapagana di mo. Na kailangan uto kapapagana din sa mo. Pangiro pa sa bagi Beda madrasah. Beda madrasah sa
Na So keswa o bae, peleleng sa iya mga Ingda mga Arab. Mga Ingda Arab, pantag sa pangadi. So keswa yaron nang nabani keswa sa inyo. ayo ama na pa kay siun na ino so kuswa yang kumadrasa sa mga ingdiwan ano pa ma sa ingetin na begitu kuswa yan sa jamiah sa mga jamiah mga Arab ay berarti pa nasa nga mga ingda mga Arab na di mga digirawan na so kita bay pengduun yan ka na ay sumiratun na sujud doktora dira di So mando doktora kuan. na ino berarti ko po nang utaya pengduun na kuan mataga mana niyan namanya pasadimu na bakaloryeso adita kata meno berarti na tabi ito berat na kepaya dinyan tato mide debta gi moto Kitab. ka mata tagu sa gi moto kitab sigura duna dinyan dinya mide deb so di pa kate ko pamawan lilha aja sabab ko minis sa kailangan na haram ligay ri na pipa kay mga ulama gitu ka maronta noron makayo sa noron na koron makayo agus sabi ko mga ulama pipa kay sabab ko kailangan na makasung sa giyong uto akuan kagis kanyan na haram ligay ri kenapa haram lidatihi Kaya din pa na mga bitira ko Islam, kinanglan na sun subay mismo, imaka na dun. Agus kaya mismo maka maka panulun so kailangan uto ay na lilhajo kailangan kaya ni makapagano. na sabab ko lilhaja na sumang ulama na tigira na giyong uto haram ligay ri na yubah lil haja ay manan yan na pipa kayo to kuan yung utop na haram lidatihi na aya kapag pasuno na ila makapagapas kaon sa ay kapangilb kaon na pagapas kaon kagito di nga kapetay we nagyan na haram ligay rihi na aya sabab kinisugun ni kagapa kayo na aya kuan yan na litaysir ay manan yan na para kalbudiso o pagtao para kalbudi yung utwa tao sumaso mga ulama na pamtuniram sa si kumahambali na sabi ko mahambali na pamtuniram sa tigira na haram lisad didariah ay manan yan na gyuti kaya sa paharamon na pipirayap na tigiran sa isag yung utama sa lil haja Kaya budo naman naguta meron yung ka maslaha radyo. away maslaha raja at ikoy bantay miyo Mala ka mapya na mapapadal mo. mala madno na kamapya